Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. I miss you every single second and minute and hour of the day. Grabe naman ang atik ni mo, oy. Dili ka mo tuon ako. Lisoy. I have an offer to make. Mansa na? Trabaho. Ubos sa akong kumpanya. Nagkinanglan mi company nurse. I want to hire you. Josh, layo kay ng syudad kay kadinis akong gipuy-an. No worries. Libre na ang imong kapuy-an din sa syudad. Og may sakyanan ka pa. Kung pila man ang imong sweldo, doble or triplihon pa nako. Just accept my offer, Jenny. Josh, What else do you want? Tell me, so we could let the ends meet. Josh, All I want is to be with you, close to you, Jenny. sa pagkakaroon, unya, kung dili ka na. Kung sibot mo ipasabot. Bago pa lang ta nagkaila, Joshua. May mong nadaka lang sa imong gibati karon. Excitement, kumbaga. What if makuha na nimong imong gusto? O kanya, imong ma-realize nga dili day ako ang imong gusto. Ang fun o excitement ra. Then, nahog ang akong pagbati nimo. Mag-unsa naman lang ko kung sakalit buhian ko nimo. I will never do that to you, baby. Di ta ka sure. Fine. I will give you some time. Og so din mga yayo na. I will prove it to you. Kung unsa ko kamatinud-anon sa akong intensyon gani mo. Wanna be close to you, baby. Josh, Don't say no. Please. At least, say, kinahanglan kag igong oras. To think, baby. Sige, Yes. Thank you, baby. You make my day. sige na, Josh. May buhatan pa ko. Oh, okay. Think about me, okay? Ha? Okay. Huna-hunaon ako ang imong gitanyag. That's good to hear, baby. Bye. susikin sa si baby. Emmy? Niya ka? Don't you know how to knock? Taon-taon ako din eh. Ugwa ka makabantay nga misud ko kay busy ka ikang nag-atubang diya sa bintana. Samtang gikasulti nimo si baby. So kinsa siya? Busy ko, Emmy. You can get out. Kinsa siya? Kinsa na sad ng bag-ong babae nga imong gikabuangan? Ang imo bagyapon sekretarya? Gipatuol ako nimo nga wa na mo, pero ang tinuod sige pa ay mo. O gibahay basab nimo siya sama nako, sama sa imong gibuhat nako, ha? Diyos ako liyo! Don't you dare raise your voice on me! Sa kaugalingon kong opisina! Diyos! Diyos, gano'n nakahimo ka maninin ako! Nganong imo ko gipasakitan! Gisaaran ko ni mo og langit, pero unsa kini, Diyos! I don't deserve this! Yeah, right. You don't deserve all of this. All the luxury. All the pleasure. You don't deserve all of it. And yet, niya ka. Nagpahimo sa akong sapi. And now you have the audacity to complain? Ngano, Emmy?
Didn't I give you enough? Wa ko ba klaruhan nimo sa sinugdanan pa lang nga wa ko'y planong pakaslan ka? Oo! Pero gipatuo ko nimo. Di patuo nga unsa. Asang dapita ti ka patuwa, Emmy. Nga naatay forever. Oh, God damn it. Josh! Dihang miingon ko nga dili ko mutuo og kasal. You should have known by then nga wa ko'y planong magpabilin uban nimo for the rest of my life. George! But I love you! Gipasagdan ko nimo mahuwag ang ako pagbati nimo niya karon nga in love na ko nimo, imo na lang kung basta-basta na lang habuhian. Ngano, Josh? Dili pa ba na ko enough? Am I not worth your ring? Huh? Don't let me tell you that's obvious, Emmy. Just, babe. Babe. Sabi ko sa mga kabuhato na. Please. Please. Unsa man. Dili lang ko ni mo biyaan. Please. Oh, actually, naguna-una sab ko, ana. Kasamtangan nga wa pa ang babae nga akong planuhong pakaslan. Ikaw na lang una for the meantime. Anyway, mudawat ka na magkwarta. Kung bayran kag kwarta, di ba? George. So, kipagkasama ko ni mga usa ka babaeng bayaran? George, dili ko pukpok. Really? Disente kong pagkababay. Really? George. You really think nga wa ko masayod sa matuod ni mong pagkatao? Say, buti mo ipasabot. Oh, come on, Emmy. Nagtuog iday ka. Nga matunto ko nimo. Of course, I know who really you are. Joshua! Ang karaan mong wallet. Nakita ko dito sa imong drawer. Datong higayon nga dugay kang nauli kay busy ka sa pagkasino. Ug uban sa imong mga friends kunuhay. Aksidenteng na okay na ko ang imong wallet. Og nakita na ko ang imong litrato uban sa kabata. Josh! Just, ako tong pag-umangkon ko kato. Pag umangkon, ako ba ang imong patuon? O ang imong kaugalingon? Babe! I know everything, Emmy. May anak ka na. May bana. No, ako'y bana. Dili ko sa bana. Dili may kasado. So, technically, single pa ko. Babe, tuloy ko. You're so funny. So funny that you disgust me. Joshua, nagsulti ko naman sa tinuod. Dili pa kami kasado. So, tinuod gid ay. Gipanaga talang ka. Og mitukob ka. Mitukob ka sab sa akong baon. No, it's true. Kamay nakita kong bata uban mo sa imong daang pitaka. Pero waha sa kong nahuna nga anak mo di ay tinuod ka to. Nagmugna na kong istorya. And here you are. Mikaon sa kong paon. Joshua, babe. Don't you dare touch me! Joshua. O karon nga nasayod ako sa tanan. Get lost, Emmy! No, babe, please, no. Dili ka na mapobre sa tanan kong nahatag nimo. Makahimo ka na sa pagbiya nga puno ang bulsa. Balato ko na lang na nimo. Dili ta kabawian sa tanan. Babe, Joshua, please, sa'yo kinigbuhatan
You're a hook. Babe! Don't bite me. Pahawa na. Gawas na gikan ng akong opisina. No! No! Please! Ayaw pabutang at ipagkuroy ta ka sa akong mga security personnel. Out now, Emmy! Out! Joshua, please! I said get out! Nay! Joshua! Joshua, ilang ko, Kuroya, please! Magsulti ta! Hindi lingon ni ini, babe! Let's sort things out, babe! Josh, please! Please! Dili ko sobra kasalbahis kita. Kung sa atagan ti kag pila ka adlaw aron sa pagpanghipos sa imong mga butang dito sa kondo. No! No! Babe! No! Joshua, please! What? Mga himantayon! Gisiguro ba ninyo nga nakabiya na siya dinhi sa hotel? Dili ko gusto maghimo sa kasama. Okay. Good. Gi-escortan din siya sa gwardya kutob sa gate. Oh. Damn. Karong ibis mag-uulkos maong kasayuran. Nalipay pa maninoon ko. Now, I'm finally free. Magkahibo na ko sa gusto kong buhaton nga dili na maguna-una. Nga na ay Emmy nga magsamok sa kong kalinaw. Karon, libre na kumulakaw bisan unsang orasa. Nga gusto kong muadto ni Jenny. Pero ipaniguro ko. Makumbinser ko siya nga mobalhin sa akong kumpanya. Shit! Habi ko mag-okay na ang tanan. Habi ko babalik na ang tanan kanina mo ni Joshua. Pero buwisit! Buwisit! May lain na din siyang ikapuli na ko. Labaw pang buwisit! Kaya gikan mismo sa kung baba ang kasayuran nga iya nakuha. Leche! Leche! Kadako na ba sa ako napildi ka ganina sa kasino? Sobra sa milyon ang ako napildi. No. Kinalang mabawi ko ang ako napildi ka ganina. Kinalang mabawi ko katong kataha. Karong nagigsalikwan ako ni Joshua. Kinalang makadaog ko og dakong kantidad. Mubalik ko sa kasino. Bawion ako ang dako na kong pildi ka ganina. Kinahanglang mo daog ko. I am born a winner. Ug dili ni makatandog nako. I will rise up again, Joshua. Timan-i ka na! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!